Mayong adlaw natong tanan, lahi na sad nga pribilehiyo nga gihatag sa Ginoo nato nga makatuon ta sa iyang pulong. So kung nagsunod mo, naagihapon ta sa series sa Lucas. Karon na nata sa Lucas City, versikulo 36 kutob sa 50. So kung namin mga Biblia, please kog abli dito sa Lucas City 36 kutob sa 50. So sa dili pa na to basahon ang ato ang passage karong kabuntagon na ako'y pahumot diri, na ako'y pahumot. Di ko kaya ba kung mahalon ba ni or sa kuha ng asawa. Ganahan ko sa baho mo na akong ipangayo sa iya. Sugot na sad siya, mga after pila niya kagamit. Pulan guros niya. Yung gihatag na ako. Pero kanang perfume, na siya kanang serve as a purpose. No? Na siya gamitan na to. Pwede siya, syempre, spray sa atong lawas. Mahumot. Diba? Pero, dili siya usual or dili unusual siya tan-awon kung or dili siya angay kung spray nimo siya sa hangin lang like inani. Or spray nimo siya sa sapatos. Or spray nimo siya sa imong pitaka. Diba? Murag labi na kung kay bawo ka kung mahalon imong perfume or dili imong pahumot. So, na siya reason. So, again, kung nakakuan mo, marag na natay idea sa passage na to ron, sakto, maghisgot about atong babay, nga makasasala nga babay, nga iyang gibubo ang iyang pahumot sa tiil ni sa Kristo. So, nana siya sa Lucas City, 26 kutob sa 50. So, akong basahon, New Living Translation gyapon, English siya, at gyapon siya i-translate sa Cebuano kay, again, lisod, lawom, o di kay ko ka litok sa mga Cebuano nga words. So, dire, sa Lucas City 36, kutob sa 50, ang pulong sa Ginoo gingon. One of the Pharisees asked Jesus to have dinner with him. So, Jesus went to his home and sat down to eat. When a certain immoral woman from the city heard he was eating there, she brought a beautiful alabaster jar filled with expensive perfume. Then she knelt behind him at his feet, weeping. So her tears fell on his feet, and she wiped them off with her hair. Then she kept kissing his feet and putting perfume on them.
When the Pharisees who had invited him saw this, he said to himself, "If this man were a prophet, he would know what kind of woman is touching him. She is a sinner." Then Jesus answered his thoughts. "Simon," he said to the Pharisees, "I have something to say to you." "Go ahead, teacher," Simon replied. Then Jesus told him this story. A man loaned money to two people, 50 pieces of silver to one and 50 pieces to the other. But neither of them could repay him. So he kindly forgave them both, canceling their debts. "Who do you suppose loved him more after that?" Simon answered, "I suppose the one from whom he canceled the larger debt." "That's right," Jesus said. Then he turned to the woman and said to Simon, "Look at this woman kneeling here. When I entered your home, you didn't offer me water to wash the dust from my feet, but she has washed them with her tears and wiped them with her hair. You didn't greet me with a kiss, but from the time I came in, she has not stopped kissing my feet. You neglected the courtesy of olive oil to anoint my head, but she has anointed my feet with rare perfume. I tell you, her sins, and they are many, have been forgiven, so she has shown me so much love. But a person who is forgiven little shown only little love." Then Jesus said to the woman, "Your sins are forgiven." The men at the table said among themselves, "Who is this man? What that he goes around forgiving sins?" Then Jesus said to the woman, "Your faith has saved you. Go in peace." Magampot ta, labing gamhanan ng dalaygo ng mga Dios. Salamat Lord sa adlaw na sad nga gihatag. Din kami Ginoo makatuon sa imong pulong. Ang giapo Ginoo nga unsa man ang matun-an ning imong pulong karong adlaw Ginoo, ikaw butang kini sa mga nuhunaw kasing-kasing. Nga nga paagi Ginoo amo ning ma-apply sa mong kinabuhi. Hinawta Lord nga di na mo itugot nga kutob lamang sa pagpaminaw sa imong pulong Ginoo. Dili Lord amo ning i-apply sa mong kinabuhi. Nga nga paagi Ginoo, mahimaya ka. Ginoo among gitugyan tanan namong oras sa mong pagpalandong sa imong pulong karong kabuntaga. Tanan kong gipangay pasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen. Again, may adlaw kanatong tanan. So, abot ta, nagisgot ta about sa babae nga nagbubo sa iyahang pinakamahalon nga pahumot sa tiil ni Hesukristo. So, man natabo akong i-summarize ito sa Bisaya. Ngayon sa Pariseo nga gaginganlan og Simon. Iyang gi-invite si Jesus Christ, nga mukaon dito silang balay. Unya, pagkaibaw aning babae nga ilang gitawag o ilang gilebelan og makasasala nga babae, kaya naa si Jesus Christ dito, ang naitabo, adto siya, gidala niya iyang pinakamahal nga perfume, gisud niya alabaster jar. Unya, pagsud niya, nagsige siya gihilak sa tiilan ni Jesus Christ, nagtuang iyang luha sa tiilan ni Jesus Christ, ug iyang gitrapuhan sa iyang buhok, gamit niyang buhok. Yung bubuan ng perfume ang tiil, ug iyang gitrapuhan ang buhok. Kaya pagkita ni Simon, o kaning si ang Pariseo, yun siya, kung propeta ni siya, iyang pasabot si Jesus Christ, makasabot or makibaw siya unsa nga klase ning bayhana. Makibaw kuno siya unsang klaseng bayhana kuno nihikap ni Jesus Christ. So makasasala. Nagpakita lamang nung ang kaning babae no outcast na siya, murag dili siya pwede hikap or di ka pwede mo associate aning tawhana ning bayhana. So sa hunahuna ra to niya wa niya gisulti. So si Jesus Christ no kay baw siya sa hunahuna sa mga katawhan ug iyang gibadlong yung Pariseo ingon siya nga, "Simon, nakoy tudlo nimo. Unsa man maayong matutudlo." So iyang give you si Jesus Christ as teacher. So naghisgot si Jesus Christ og parable nga naghisgot og nay utangan, duha ka buok nay utangan. Ang usa nagutang og 500 or 500, ang usa 50. Pero ang duha di gid sila makabayad sa ilang giutangan. So amo nang naluoy ang nang ilang giutangan og gipasaylo na ilang mga sala. So iyang gipangutana si Simon, "Tanaw nimo kinsa may mas nalipay or mas mahigugma sa nagpasaylo?" Ingon siya, "Katong nangutang og dako." So siyempre sakto. So niatubang din siya sa babae. Pagkatubang niya sa babae, ingon siya, "Sukad nga nisud ko aninyo balay, wala ko nimo gitagaan og tubig para mahugas akong tiil,
Pero kaning bayhana, gamit iyang luha. Iyang gihugasan akong tiil, gamit iyang buhok, iyang gitrapuhan. Wala ko nimo gihalokan or gikisan. Pero kaning bayhana, wala sukad naabot ko ning balaya. Kaning bayhana, wa mo undang og kiss sa akong tiil. Unya, wala manggali ko nimo gibuan or gi-anoint ang akong ulo sa mantika or oil. Pero kaning bayhana, akong tiil, iyang gi-anoint or iyang gibuan o pinakamahal niya nga pahumot. Ingon din siya. Ingnan tika, ang salaan ning tawhana, daghan, pero akong gipasaylo. Iya akong gipakita nga dako ang iyang bugma. Pero ang katong tao nga gamay ra, tanaw niya gamay ra iyang pasaylo or gamay ra iyang sala. Gamay ra pud ang iyang gugma nga iyang mahatag. So ningon siya, iya din giingnan ng babay. Jesus said to the woman, iyang inan nga your sins are forgiven. Imong mga sala, mga unang gipasaylo. Unya mga tao nakakita ani, nakaingon sila nga, kinsa man ning tawhana nga bisig asa ra man siya ilang mapasaylo ang sala. Magpasaylo man siya sa mga sala. Anya ni padayon si Jesus Christ og gingon sa babay nga ang imong pagtuo may nakaluwas nimo. Adton na og pagpuyo og malinawon. So mo na siya ang passage again about naitulo ka buok ng mga tao atong kit Andre ang reason behind. Ganina ako gipakita ning pahumot. Unya akong gipang spray basin maingon mo lang nagusik-usik ni pastor. Yung spray man yang bisang asa. Kwartahan guro ni. Di ko kwartahan. Kwarta. Di ko kay ba ko mahalo ni pahumot sa akong asawa pero para muhatag og punto kanato, no. So reasonable ra or madawat ra nako ang rason. Nga naman. Kay para man makasabot mo nga about in ani atong kuan atong gihisgutan mo ni spray ko aning perfume. So, gamay nga spray para makasabot, makakita ta unsay panghitabo ug mas makasabot ta sa dako nga picture sa passage nga ato ang gitun-an karon. So again, nay reason akong pag-spray. So the same as pareha sa mga sa Pariseo o kaning babay, nasli rason nganong gibuhat nila ni mga butanga. Una nita sa Pariseo or ni Simon. Unsa may reason nganong iyang gi-invite si Jesus Christ nga mukaon dito sa ilang balay, di ba? So, balik ta gamay background sa ato ang natun-an na sukad-sukad. Si Jesus Christ nagsugod na sa iyang ministry, di ba? Na baptisa na siya, nagsugod na siya pang-ayo, pagsangyaw. Unya, nailhan na si Jesus Christ dito. Gali, last week, ang passage, naghisgot about si Jesus Christ, nagbanhaw, unya, gitawag siya og propeta. So, si Jesus Christ very known as, ani nga time, as propeta. No? Mabuhat og milagro, gikan sa Ginoo. So, basin ang rason ni Simon nga iyang gi-invite si Jesus Christ kay na-curious siya ni Jesus Christ sa mga gipang tudlo o sa mga maayong butang iyang gipang buhat, pag-ayo, pag-anak. Na-curious siya, ganahan siya maka-witness ba? Or nakakita siya, unya, ganahan pa siya makatuon. So, iyang gi-invite. Kaduha, basin si Simon, ganahan sa siya nga, mailhan lang siya. Nga, uy, migo din sila ani, kaning ni Jesus Christ, nga propeta, propeta man to nailan ni Jesus Christ kaning nga time. Migo din sila. So, sakto, gini siya tarong ni Tawhana, marinana ba? Para nang boost ang niyang social status ba? Excuse me. Kusog man ta na usahay, no? Kapit as mga kuan ba? Tawag na sa una sa muskwilhan og sip-sip kuntahay. Sip-sip. Kay para lang, marag duol sa luwag ba? Minana ang mga terminology. So, kana, basin, inana lang, boost ang iyang status. Or, kani, akong tanaw nga mo ang reason kay mo masagingon ni Jesus Christ diri sa passage. Iyang i-test si Jesus Christ. So, testing Jesus Christ. Muna yung gi-invite. I-test niya yung mga teachings. Yung bantayan niya mga actions. O kung imong tanaw, basahon mo throughout sa life ni Jesus Christ, kani mga Pariseo, mga pari o Pariseo, ang ilang kinabuhat gyud mao ni ilang i-test si Jesus Christ o ilang i-trap si Jesus Christ. Nga naman, na-threaten man sila sa existence ni Jesus Christ or pag naa si Jesus Christ. Nga naman, kay dahil man ang ilang gituhuan, di mo sila mutunga si Jesus Christ ang Messiah. So muna, no, kung fast forward mo na nalansang si Jesus Christ tungod sa ilang mga gipang buhat. So again, muna yung reason nga, ganahan niya i-test si Jesus Christ. Or ganahan niya obserbaran, unsay yung mga action, unsay yung mga buhat. So,
Sa uban nga mga passage, nagin sila mga certain or na sila mga specific nga mga question sa Ginoo. Oy, inani unsa may buhaton ani about Sabbath, di ba? Katong last na tong akuan about Sabbath. Iyang i-test. Unsa may mo mahisgot? Asa may mo buhat ani? Nani na mubuhat ba ka mo? Lihok ba ka nana? Again, ilang gining i-test o ilang gining i-trap si Jesus Christ mo na ilang ganahan buhaton. Ug mo sa niingon ni makita nato dire based sa passage nga naghunahuna siya sa dihang naabot ang babae nga makasasala og ginihikap ni Jesus Christ. Iyang gihunahuna pa lang niya pero kay bawo na si Jesus Christ no. Og iyang sabot. So, naay hidden agenda. So murag dili maayo ang rason ni Simon nga nang gi-invite ni si Jesus Christ. Kumbaga, kung sa ato siguro if sakto or limpyo atong motibo, atong inviteon si Jesus Christ nga naman kikibawta siya atong mangluluwas siya atong Ginoo. It's an honor nato nga mo-host og kaon na ang atong mangluluwas. Kung unsay makaya nato, no, di ba? Kana ganing natin mga party, may na invite to nato, kana pa lang ganing presidente sa association or konsihal or mayor atong invite to, honor ganin nato maka-host sa ila. How much more si Jesus Christ, no? Dili na ang motibo ni Simon. Kundi lang iyang motibo para lang obserbaran si Jesus Christ o gitrap si Jesus Christ. Ano yung mga sayop ang tudlo ni Jesus Christ. Obserbahan niya yung teaching. Usahay, kung atong tanaw, no, the same, usahay, same ta ni Simon. Natay mga gitago nga mga di maayong motibo sa itong kasing-kasing. Nganong musimba man ta, nganong muadto ta simbahan, nganong mutabang man ta. Ang uban na inani nga mindset. Mutabang ta ani kay ngano man, kay suklian ta sa Ginoo og pila pa kapilo. Which is hayop. Mutabang ta kay ngano man, kay ganahan ta mahimaya ang Ginoo sa tong kinabuhi. Regardless kung tagaan ta niya pila kapilo balik or dili. Pero atong gibuhat na ano man, kay ganahan ta malipay ang Ginoo sa atong action. Di ba mo na saktong motibo? Pero again, di ginatong malikayan ang atong mga kagalingon. Nga nagyod, ato sa simbahan nga naman, ganahan tayo blessing Ginoo sa atong mga negosyo. Ganahan ta nga na may tabo nga maayo sa tuwa. Yuhon ba niya ron na itong mga pamilya na sakit? Ganahan ba taron ma-bless ko sa pulong sa Ginoo? Para nindot akong feeling, nindot akong tug, para mawa akong anxiety team. Again, ang Ginoo makabuhat manana, makahatag manana, pero ang motibo na to daan sayop sama sa Pariseo, iyang pag-invite ni Jesus Christ, nindot yun unta, no? Kung imong tanawon ba kung sakto yung motibo, yang gi-welcome si Jesus Christ, kung saan niya pag-welcome si Jesus Christ yung kinabuhi, kung di man niya ma-welcome si Jesus Christ sa iyahang balay, sayop ang iyang motibo daan. Usay kita inanapod. Sayop atong motibo. Pila na ta katuig, sig-apil sa simbahan, katuig na ta na Kristohanon, bisin bag-o pa ta nga Kristohanon. Pero sayop na itong motibo. So, dapat saktuhon nato ang ato ang motibo diha atubangan ni Jesucristo. Which leads us sa itong sunod nga karakter mo ni ang sinful women, which is sakto ang iyang motibo. Reasonable and acceptable ang iyang gibuhat. Ano sa mga gibuhat niya? Pag abot pa lang niya, didiritso na siya ni Jesus Christ, hilak, yang luha, yang gihugas sa tiil ni Jesus Christ, unya, gipahiran niya siyang buhok. Unya, iyang gibubuhag perfume. Og nakita ni Jesus Christ, og gi-accept ni Jesus Christ. Pwede ba naman, ops, makasasala ka, di pwede, ayaw naghilabti akong tiil. Ops, ayaw gikap na ko. Pwede man si Jesus Christ, no? Pero, wala. Nakasabot siya. Sakto ang kasing-kasing aning tawhana. Sakto ang iyang motibo. Ngano ang iyang gibuhat. Pwede. Bisan pamanggani, ako na, bisan pamanggani nga if dili perfume ang gigamit sa babae, tubig lang, trapo lang, pero kung sakto ang iyang motibo, dawato na ni Jesus Christ. Pero perfume, nganong kani mangyong perfume? Nganong di man tubig, dahi? Nganong tubig lang tayo mong gida? Nganong perfume mangyod? Kay kani, ang iyang hibalaan, kani pinakalisod ni nato nung act of humility or acceptance iyang nadawat kung unsa siya ka makasasala. Pinaagi sa parable, gi-explain ni Jesus Christ, asa may mas mahigugmas sa nagpasaylo? Ang kaning dakog utang or gamay utang? Ningon si Simon, syempre, ang dakog utang. Go back sa babae. Nagtuo siya, dako kayang sala. Grabe siya ka makasasala. Nga tanaon niya, wala na ma-accept. Nga naman, bisan ang mga tao, di na mo accept niya. Bisan lagi paghikap, ningon, magisisamon, oy, makasasala, di na siya pwede mo hikap taan ni tawhana. Diba? Outcast, wala. Tanaon niya, dako kayang sala. Ug realizing nga mapasaylo siya ni Jesus Christ yung mga sala. Munang grabe ang iyang gugma. Grabe ang iyang pagpasalamat. Munang
perfume gyud, perfume, akong buhok, bahala na dirang buhok na ko dira, palaghugaw na ako inana. Muna yang gibuhat, act of humility, accepting nga siya makasasala. Same sa to if we believe o kita nagtuo nga kita grabe ka makasasala. Or basin, may nga oy gamay ra man akong sala, di mo ko pareha ng ubang tao kung kita mo kumpara no. O mura na tagkaning sa parisiyo. Pero kung kay baho lang ta, unsa kadako nga regalo ang gihatag ni Kristo kanato sa dihang nagpakamatay siya dito sa cross. Pasaylo ang atong mga sasala, which is ang kabayaran, ang kamatayon nga walay katapusan. Karon gihawas ta sa Ginoo nga dako nga problema. Muna nato makita, grabe ang pasahilo sa Ginoo. Inaniyon ta atong aksyon sama sa babae. Gikumpara ni Jesus Christ ang aksyon ni Simon o sa kaning babae. Ano man, again, going back sa background, nasli mga tradisyon. Ano man, sa unang panahon, wala muslim mga sakyanan. So, ang ilang means of mag-travel sila, maglakaw, sakay donkey, sakay kabayo, depende kung kwartahan ka or unsa. Pero, kibota si Jesus Christ, maglakaw ra gini sila, kung yung mga disciple na magsunod-sunod niya. Na yung mga passage nga nag-ingon, sakay siya donkey, na. Pero maglakaw ra siya. Unya, sa una, wala pa na yung mga Nike, o pa rin mga unsanar ng mga sapatos, ng mga mahalon. Sakto lang, magsandal lang sila. So manang hugaw gyud, abog pa sa una, di pa nakaspalto, pa simento, mga blocks ng mga bato na ilaha. Pero nagi mga part nga abog, especially dito sa Israel, no. Ingon sila, wa mo kadto, pero mga hinung kadto, part gid mga desert gid. So maglakaw si Jesus Christ, siyempre hugaw ang iyang tiil, abog, pagdagsingot, kaagi pa siguro na mga lapok-lapok, nga na hugaw ang tiil ni Jesus Christ. But mo na ilaha sa una. So traditionally, kung invite-on ka, special ka nga tao, invite-on ka dito sa kapanimalay, tagaan kag tubig para mo limpyo si mong tiil, or ang uban, naagi mo serve ni mo, naagi mo trapo si mong tiil. Pero, ingon si Jesus Christ, sukat nabot ko, wag ko ni mo kita kag tubig. So, sabat, did you go welcome? Di ka welcome si Jesus Christ sa iya, ha? No? Paghuman, ang ilang tradition pa no, nga, halokan or kiss, beso-beso, mo nilang tradition sa una, great with the Holy Kiss, mo nagingon ni Apostol Pablo po. So, mo na ilang tradition. Sa to, man nga tradition, di pwede. Gawas, kung basin sa itong pamilya, di ba mo, amen ta, muna itong mga tradition, amen, kiss, mama, papa. Pero kung sa ubang tao, dili ta mga inanap. Sa ilaha mo nilang tradition, ingon siya, wala mo gibuhat na ko. Pasabot, wag siya gi-accept. Pero kanibayhan na, di iyang balay, pero nagsigi siya kiss akong tiil. Tiil, ugaw. Wa ko ni mo gi-anoint sa ulo, sa paano mo nag-relaxation nila sa una bang mag-anoint ka, pa-relax ka, para feel at home ka, or ipa-feel na nga guest gig ka, or important ka nga tao dito. Pero, ang kaning babay, pinakamahal nga perfume sa akong tiil pa, Jude. Kumbaga, ang action sa babay ba, iyang ipakita nga si Jesus Christ, babaw sa tanan. Mas si Jesus Christ babaw pa sa iyang pinakamahal nga perfume. Si Jesus Christ babaw pa sa bisag unsa nga isulti sa mga tao. No, i-judge na siya, magsasala, di siya pwede mo ikapani. Bahala na, muningon, naramday, buhaton din ako, kikibaw ko nga, kaniya mo'y pinaka-importante sa tanan, si Jesus Christ. Ang iyang pag-adto dito, dili take chance nga mo ito ko nga, atay, tistinganin ako siya, nga, butangan ako kuhaan, kaning, kibasi mapasayla ako, dili, fix ang iyong hunahuna, nga, kaning tawhan na, mauni akong saligan, mauni makapasaylo na ko, mauni misaya mo, nagi-promise sa Ginoo nga mangluluwas, mauni ihatag na ko niya tanan, yang pag-adto, nagdala na siya jar, diritso na, wala na itanong duha-duha, wala ingon nga, mo ba ni siya, or kung kaning inani akong bato, diritso. Kumbaga, iyang gipakita nga iyang nailhan na recognize niya kinsa si Jesus Christ. Dili lang propeta, nga ilang gingon, di lang mang tutudlo, nga ilang gingon, dili siya ang Misaya, ang mangluluwas. Dako kay nga pagtulunan nga atong makatunan diri. Ani, una, act of humility, una accepting nga kita makasasala. Again, based sa illustration ni Jesus Christ, kung tanaw nimo, dako ang napasaylo sa imo, dako sa dang imong gugma. Pero kung gamay ra, usahay man God self-righteous na kahit ba nga. Maingon ta nga, di mo ko pareha, sige mo kong simba. Mag-ampo man ko, mag-devotion man ko. Pero sala gihapon, atubangan sa Ginoo. Makasasala ta. Wala siya, wala ta. Kumbaga, kung atong paglantaw sa itong kagalingon,
low siya, dako siya atong hari. Mas dako gyud ang ato ang pagbuhat or action atubangan sa iya. Unya, si Jesucristo above sa tanan. Usa pod sa lesson nga atong ma-learn. Nga above siya sa atong trabaho, sa atong pamilya, sa atong kwarta, sa bisang asa siya mo'y taas or babaw sa tanan. Usay ko sa kita masultian ano nga, si Jesus Christ may babab sa tanan. Siya mo'y akong kuan, inana. Pero sa itong action, di. Kung mapilion ta, Jesus Christ itong pamilya, basin pamilya itong pilion. Jesus Christ itong kwarta, basin itong kwarta itong pamilya. Again, this is not, tuingon nga, righteous na kay ko, nana. But, again, kitang tanan, mapakyas na ni mga utana. But this message kaning kabuntagon, mauni nagatuktok sa itong kasing-kasing, nagaingon, nagapa-remind sa tuwa nga si Jesus Christ dapat ibutang nato sa babaw dili sa ubos sa bisang unsang butang. Mapakyas man ta pero mapadayon gyapon nagmaningkamot nga si Jesus Christ babaw sa tanan. Again, babaw sa atong trabaho, babaw sa atong business, babaw sa atong pamilya, babaw sa bisag unsa nga butang nga tan-aw nimo maayo. Unya ato i-humble atong self. Accepting, understanding kinsa si Jesus Christ. Diri si Jesus Christ nagpakita siya compassion o acceptance. Bisan tan-aw sa babae nga grabe ang iyang sala. Pero kay bawo siya nga mapasaylog yung acception Jesus Christ. O man mingon si Jesus Christ nga, ops, hikap na ko, makasasala ka. Iyang ipasagdan, iyang giingnan. Kaning tawhana, kaning bayhana, pasaylo yung mga sala. Dili tungod sa iyang gibuhat ha. Tungod siyang pagtuon ni Jesus Christ o giingon na ni Jesus Christ sa verse 50. Siya. And Jesus said to the woman, your faith has saved you. Imong pagtuo mo nakaluwas nimo. Go in peace. Pagpuyo og malinawon. Unya, grabe ang discernment ug ang wisdom ni Jesus Christ. Pakita lamang nga siya ginuo gyud. Kaya nga naman ginuo na palang gani daan sa Pariseo. Pero unsa may ingon ni Jesus Christ? Yan ang gi-correctionan, wa pa gisulti ha. Ginuo na pa niya nga ops kung propeta ni siya, dapat kay bawo ni siya kinsa. Well, ningon si Jesus Christ, ops, kay bawo ko si mong una. Kay bawo ko kinsa ni siya. Kay bawo ko si mong una. Iyang gibandlong, iyang gigamitan og parable. Unya, grabe ang iyang authority even sa pagpasaylo sa mga sala. Ingon mga tao, kinsa man ni tawhana, ano iya man gipasaylo mga sala? Ano pasaylo man siya sa mga sala? Again, that's who Jesus is. Siya ang Ginoo. Siya over bisan sa itong mga sala. Authority over sa bisag unsang ang butang. Si Jesus Christ. So, grabe. So, ang iyang interaction no sa babae o sa Fariseo, grabe, pakita gid nga ang balance ba sa iyang ability nga ba-balance sa pagpakita sa kamatuoran o compassion o kaluoy. Diba? O sa kita man ta, may kita kamatuoran, may lang kibaw lang kitag truth. Post nito sa Facebook, ingnon dito mga kailang, nani, grabe na itong pag-election, kibaw sa truth, kibaw ka, nani lang mo nabuhat. Kara na kita. Pero grabe si Jesus Christ ba, ang compassion, ang kaluoy, iyagihap mong gipakita. No? Ni Simon o sa kanang babay. O iyang gipakita, bisan katong mga tao nga outcast, iyang gipakita nga naay chance, iyang gihatagan. Inana. And I would like to highlight o end this sermon kaning sa verse 50. Kasi diyan nagtuon ko ning nga polo. Ngita ko unsa may illustration ako magamit ng perfume na nindot siguro ko inani akong buhaton na. So again, nakuan na nako. Nahimo na nako ang sermon, but then padihang nibalik og basa sa 50. Grabe ang highlight. When Jesus niingon si Jesus Christ, when Jesus said to the woman, your faith has saved you. Ang imong pagtuo mo nagluwas nimo. Puyo, lakaw, puyo panglinawon. Out sa action, tanan nga gibuhat. Wa man gingon ha, wag i-accept ni Jesus Christ. Na-appreciate man ni Jesus Christ. Nga, imo niyang gibuhat, act of humility, act of love, act of acceptance, na siya makasasala, and believing and trusting. Mao ni makita. Believing and trusting who Jesus Christ is. Iyang faith. Nga numang iya itong gibuhat. Nga naman, kay tungod sa iyang pagtuo ni Jesus Christ, nga fix ang iyang pagtuo, nga kay bawo siya, nga kani, ang tubag sa akong mga problema, na kani si Jesus Christ may makapasaylo sa akong mga sala, mo na iyang pagtuo, iyang gisaligan si Jesus Christ, mo nang iyang buhat,
Bahala na lang ubang tao dra. Ibubo ni ako mas above ni siya sa akong pinakamahal nga perfume nga naman. Kay bawo siya grabe yang pagsalig ug mo yung gingon ni Jesus Christ, igi-affirm ni Jesus Christ imong pagtuo. May nakaluwas nimo. Dili ingon ang imong pagbo dire, imong pagpakita dire nga ina amoy na. Wa man giingon nga wala ni appreciate ni Jesus Christ ha. Ang atong mga action, ang atong mga binuhatan, i-accept, appreciate ni Jesus Christ, especially kung sakto ang atong motibo. Sakto ang motibo sa babae, sayop ang motibo sa Pariseo, sakto ang motibo sa babae, nga naman, tungod sa iyang pagtuo, sa iyang pag-trust ni Jesus Christ. So again, atong klaruhon nga ang pagtuo, itong pag-trust, pag-believe, o pag-accept ni Jesus Christ, importante siya kumpara sa bisag unsa nga butang nga atong ginabuhat. Nga naman, kay ang tao makabuhat og maayong butang, makatabang sa pobre, makasimba, bisag unsa nga butang iyang buhaton, pero kung wala siya pagtuo, pagsalig ni Hesukristo, wa nay gamit tanan, wa nay pulos. Akong balikon, ang tao makabuhat og butang nga maayo, makatabang, makadto sa simbahan, makaserve, makawali, makinana, pero kung wala kay pagtuog, walay pagsalig diha ng Hesukristo, way gamit ang tanan. Munang ningon si Jesus Christ, ang imong pagtuo may nakaluwas nimo. Ma-appreciate ni Jesus Christ itong mga action. Sa iyong mata, kada Domingo, para mo simba. Maminaw sa YouTube. Paminawang ginin na to sa YouTube ang wali. Bahalag boring yung wali ni Pastor Nico. Duka na kayo. Pero paminaw na ko. Pero kung wala na nimo gibuhat tungod sa imong pagtuo o pagsalig ni Hesukristo, way gamit ng tanan. Way pulos ng tanan. So, ang pinaka-importante atong pagsalig o pagtuo ni Hesukristo sa dihang iya tang gipakamatyan, atong gisalig ang atong kinabuhi nga siya, ang atong bugtong nga mangluluwas. Bugtong anak nga gipadala sa Ginoo Amahan para mapakamatay sa atong mga kasalanan, para mapasaylo atong mga sala. Pagsalig o pagtuo, muna atong foundation. Kung wala na, wala tanan. So karong kabuntag, karong adlaw, ako i-challenge. Kung ikaw usa, sa naminaw diri sa YouTube, minaw ka, nga pa ni mo gibutang nga imong pagsalig ug pagtuo dihan Hesukristo. Basin daghang kagibuhat nga maayo, no? Well, ang inon ka, dili na enough, di na sakto. Dili na murag gitawag og sakto lang nga mo'y makapali sa Ginoo. Ang imong pagtuo ug pagsalig. So invite on ka karong kabuntagon. Saligi og tuhoy sa Ginoo sa imong kinabuhi. I-surrender tanan niya sama sa babay sa dihang iyang gi dawat sa iyang pagsulod niya, iyang gibuhat, iyang aksyon, sakto ang iyang motibo tungod siyang pagtuo diha, pagsalig diha ni Hesukristo. Saligi si Hesukristo nga siya makasaylo, makapasaylo sa itong mga sala. Nga sa iyang pagpakamatay nga doon sa cross, sakto na, enough na para maluwas ang mga katauhan. Saligi siya o dawata sa Hesukristo. O pagkinabuhi, nga, uyon sa kabubuton sa Ginoo. Punguta na, unsa ko man ako pagsalig. Istorya yung Ginoo. Pinagi sa pagampo. Accepting with humility sama sa babae ng iyang gidawat. Grabe siyang makasasala. So, muna yung gi-accept, ikaw makasasala, so mga igpasaylo sa Ginoo. Karon, atong i-invite ang Ginoo sa atong kinabuhi. Again, ang Pariseo, wa niya gi-invite, no? Si Jesus Christ yung kinabuhi. Nga naman, kay, mismo ganit siyang balay, wa siya kay, iyang gi-invite si Jesus Christ, pero wa niya gi-accept si Jesus Christ, wa niya gi-welcome siyang balay. How much more siyang kinabuhi? Di na niya ma-accept. Pero kaning babae, bisag dili iyang panimalay, iyang gi-accept si Jesus Christ sa iyang kinabuhi. Iyang pagsalig, iyang pagtuo. Pinagi sa iyang pag-anoint, siyang paghilak, sa iyang pagtrapos, iyang buhok. Sa hugaw nga tiil ni Jesus Christ. So inana, atong i-accept si Jesus Christ. Na ang iyang pagpakamatay nga sa cross, sakto ra o enough ra para muluwas kanato. Ato siyang dawaton sa itong mga kinabuhi, ato siyang papuyon sa itong mga kinabuhi. Again, kaning nga story sa babay nga nagbukbo sa pahumot sa tiil ni Jesus Christ. Grabe ang tulunan nga gihatag sa ato. Hinatunta, hindi lamang kini ang ato ang another mensahe nga madungog nato. Dili ato giningi papuyo sa itong kasing-kasing.
Gusto mo na huna. Ken, dawata, pagtuo, si Jesus Christ. Ang pagtuo nga pasabot ani, talikdan nimo makarang kinabuhi. Sama sa babay, wa siya nagunahuna og bisag unsa, bahalag bisag unsa. Ihatag ang tanan sa imo, tanan. Dili ganagmay lamang ko, dili. Unsa man hatag nako ako i-donate akong kwarta, dili. Kung dili tanan nimo buhaton para mahimaya ang Ginoo. Kung tan-aw nimo imong pagsugal, imong pagbisyo, dili makapahimaya sa Ginoo, undangay na. Buhata. Kung tan-aw nimo ang pag-adto sa simbahan, pagminaw sa message sa YouTube, Bible study, appeal prayer meeting, makapahimaya sa Ginoo, buhata na. Tan-awa muna siya ang pagtuo, pagtalikod sa tong karang kinabuhi, kay naanay bag-o nga kinabuhi diha sa Ginoo. Posible na tungod sa pagpakamatay ni Hesus Kristo ngadto sa cross, dili tungod sa ato ang mga buhat. Again, ang atong mga buhat bunga sa atong pagtuo o pagsalig diha ni Hesus Kristo. Ang gibuhat sa babae, pagbubo sa perfume, bunga sa iyang pagsalig o pagtuo nga si Jesus Christ maoy makapasaylo sa iyang mga sala ug wa nay lain pa. Magambot ta. Daming gamhanag dalay ko ng Dios. Salamat Lord. Sa mong pulong nagpahinumdum ka na mo Ginoo sa kaimportante Ginoo. Ang among motibo. Especially Lord kung dira mga tubang minimo. Hinata Lord sama mi sa makasasalang babay nga among madawat, among i-accept sa mga kinabuhi Ginoo. Nga kami dako ng masasala. Nga nanginahanglan ng magluluwas mo na sa Jesucristo. Ikaw ang imong pagpakamatay nga sa cross. Lord, akong giampo sa tanan nga naminaw karon Ginoo, YouTube, sa online. Especially Lord sa mga wala pa relasyon diha kanimo, hinata Lord imong kapon nila mga kasing-kasing una-una. Karon dayon Ginoo, ila kang dawaton, karon dayon nay kausaban sila mga kinabuhi Ginoo. Hinata Lord nga among kinabuhi, among ikinabuhi para may maya ka, para mahatagan ka sa dungog ug himaya sa tanan Ginoo. Salamat Ginoo sa imong pulong ug sa pribilehiyo nga maghatag diri ka namo. Kay tanan lang gipangayon ko sa namatan sa ngalan ni Jesus. Amen.